Bibita ba? Dili ko eh. Ano ko yan? Kaya sila. Sa. Ari lang ko mukha kong mangga kay. Nang ko kamag mangga. Sige. Dali nito. Ayo. Ayo. Uy, night. Unsa man? Unsa inyong tuyo di ay? Buto. Uy, diso. Uy. Nagunyo man kada. Tambay na ko dire. Himala ro ino nga wa man kana hubog ron. Wala sa komina we. Plano lagi yung mga sawa ko. Oh, nagplano nang daging mga asawa ka? Plano na kay. Wa kay kuha na ang pangasunan kay tagaan di kang premyo. Bilang ang premyo nimo? 20,000 lang. Sure ka ka? Lagi sure eh. Oh, mangita ko. Di man nalalay pagpangita og pangasunan ko. Oh. Ang kahago lang pa akong bayaran. Okay. Yung mangita ko ha. Tay, nangita si Diso og pangasauno niya. Tay, kwarta dyan ko ani. Mangita ko di. Uy, Choy. Oh, adto ta beli bulan. May ginabagtan di ka adto ta beli bulan. Ay, saan ko? Si Diso ba nangita pangasauno daw Ay niya? natag na si Disoy, bahala na si Diso. Mamatag man siyang premyo. Matag. Hila. Kuando, basta dako ko no. Wala kayo nakitaan dito. Ako kita na tunahan. Kato yung na yung mga basketball to. Oh. Kita ko doon, babae ito na niligo pa kayo nun. Ako kayo lubot. Lagi. Ato ito yung lagi kaya makakwarak. Pilay ko yata yung mo. Ako giba, wa man niya giingon. Ingon daw kuno siya dako daw. Tara, ato ito. Ano na to? Ate Bruso. Asam ka? Wala ko laktaw lagi. Ha? Wala ko laktaw. Adto ta ko sa inyo hara. Ganon? Kay babi kang tagay ta. Ay di sa ko na ko laktaw lagi. Ha? Na ko laktaw. Sige. Di sa ka, pasa ka. Pasa ko. Asam bibita ba? Dili ko eh. Ano ko yan? Kaya sila. Sa. Ari lang ko mukha kong mangga kay. Nang ko kamag mangga. Sige. Dali nito. Ayo. Ayo. Uy, night. Unsa man? Unsa inyong tuyo di ay? Butur pa di. Lingkod sa dere. Lingkod sa dere ndai. Lingkod sa dere. Kabakdok ni ron. Ay, Bruso. Namli mo diri lagi. Nami. Mamisita lagi ni. May ni pamisitaha de sa kong anak eh. Palaban man sa apukan, kuyog man ang apukan. Daman. Ate Bruso, imo rin anak siya. Ako anong anak? Mati, may ibanan din mo imong apo. Misita. Ay dili man ko na apo god. Tisam din na di ay mo ka ba? Kada ko na god. Kada ram ko niya tubo. Kay mayo gud kay bisag barkada ubanan din mo misita. O ba sa ko? Supportive ban. Supported ko. Supported ko niya. Isa di tesa. Sam din mo misita de mong anak de. May lain pa ako. Siya man. Ha? Ako. Ikaw? Oh. Hindi na pwede eh. Mas kuha pa maging kasakuan niya. Masawa ka na sa kanila.